Job Kapitulo 14. Ang kinabuhi sa tao, mubo og puno sa kasamok, motubo kini daw bulak nga dalirang malarag, ug unya mahanaw lang daw anino. Tutukan mo ba ako, O Dios, ug paatubangon aron imong hukman? Walay butang nga alimpyo nga mapaabot, gikan sa butang ahugaw, ang gitas-on sa kinabuhi sa tao daan ng gilatid, bisan ang gidaghanon sa iyang mga bulan, gitakda mo na ang gitas-on niini, O Dios, ug dili na gayud kini mausab. Ayaw siya pagtanawa ug pasagdi lamang siya nga. Magpahimulo sa iyang mapait nga kinabuhi kon makahimo siya. Ang kahoy, human kiniputla, may paglaom pa nga manalingsing ug mabuhi. Bisan paggulang na ang gamot, ug daw patay na ang tuod niini. Musalingsing gihapon kinikon hitubigan, ug unya man na nga daw kahoyng linghod pa. Apan ang tao, inig kamatay niya, mao ka na ang iyang katapusan ug dili mo na siya ikita. Sama sa mga suba nga dili na mo dagayday, ug sa mga linaw nga muhubas. Ang tao mamatay, ug dili na gayud mo bangon, dili na siya mumata samtang anaa pay langit. O Dios, taguy ako didto sa Seol, hangtod nga molabay na ang imong kasuko, ug unya pagtakda og panahon nga maoy imong ihinumdum kanako. Kon mamatay ang tawo, mabuhi pa ba siya? Apan magpaabot ako, hangtod nga moabot ang panahon, nga ako buhian nagikan sa akong kahimtang. Unya mo tubag ako inigsangpit mo kanako, ug mahimuot ka na niining imong binuhat. Unya bantayan mo ang tanan kong lakang, apan dili na nimo isipon ang akong mga sala. Huwag tangon mo ang akong mga sala, ug palaon mo ang tanan kong kasaypanan. May panahon ra nga matumpag ang kabukiran, ug mabalhin ang mga pangpang. Ingon nga sa hinay-hinay kutkuton sa tubig ang mga bato, ug ang kusog nga ulan mo banla sa yuta, ang paglaom sa tao imo usab nga gobon. Kuhaan mo sa gahom ang tao, ug hinginlan mo siya, ug mausab ang iyang panagway inig kamatay niya. Ang iyang mga anak mahimong bantogan, apan dili na siya masayod niini, ug walay mo sugilon kanya kon sila pakaulawan. Ang iyarang mabati mao ang kasakit sa iyang lawas, ug ang kaguol sa iyang kaisipan.